Usa ka 78 anyos nga bedridden nga lola ang wa niya baliha ang iyang kahimtang basta makasalmot lang karong adlaw sa eleksyon. Atong sayran ang iyang istorya pinaagi nining report. Dili lang murag emergency ang kahimtang ni Rosita Bacalya diha miabot sa voting center sa Guadalupe Elementary School kay tinuod man yun siyang way umoy. Aduna usab siya samad sa kamot nga nagnangnang na nga gibutangan lang og bindahe. Gibutang lang siya sa bangko o gidayungan sa iyang mga anak nga nagkalisod sa pagdala kaniya. Kapila silang nahunong-hunong o kada hunong mupingit sa kasakit ang tiguwang. Nauntay emergency accessible polling precinct apan wa ang ngalan ni Lula Rosita ug tuwa pa sa second floor. Hangtod adunay taga CCDRRMO nga nitabang ni Lula Rosita. Gihunaran ang iya masamad o gitauran usab og bindahe. Na stroke di ay si Lula ug aduna usab siya diabetes. Hinungdan nga wa na siya makabangon sukad nagpandemic. Karon lang nga eleksyon napugo sa paggawas tungod sa lawom nga katarungan. Maadlok lang ko ba basta nga di niya siya matagaan sa iyang kada bulan. Pero sa bandunay Sa senior citizen ba? giangkon sa anak nga lisod usab ang ilang kahimtang kay nausab sila'y laing igsuon nga PWD busa maayong maniguro nga padayon ang cash aid sa inahan. Giklaro hinuon ini nga wa man sila hudlata nga kundi makabutar mawagtang ang ayuda. Kini ang emergency accessible polling precinct nga gitagana sa Commission on Elections alang sa mga taong dunay special needs sama na lang sa mga senior citizens o kaning mga PWD. Apan gumikan sa kadaghan usab nila dili sila dayon matagad mo ni anto sila sa paglinya dinhing dapitan. Kini mga naglinya nga nakasakay sa ilang wheelchair nalipay unta nga naa sila special lane apan nakasabot usab sila sa sitwasyon. Apan doon nagyoy problema nga nasugatan sama nining lulo nga naglain ang ginhawaan. Apan dali usab nga gitabang sa mga medics. Samtang adunay panawagan ang pamilya sumaabot nga mga tungdanan. Panawagan na nako no kung kinsa tong makadaog pohon sa mayor o sa presidente nga untay na utong nga matagan akong mama wheelchair or sa yahalang gikinahanglanan maurag yun na. Alang sa 2022 election coverage uban ni Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo, GMA Regional TV, Balitang, Bisdak.